kagawad patridano, marami palingkod sa tubangan. Maano na wala ba? Kaya naa siya responsibilidad. Kana mo kung tubig one. Isa na sa hisbutanan o medyo adunay kagilog nga trabaho. Kaya sakto si Adlin Pakulba nga ang tubig, paghatag og turnover ani, kamo na may mag-manage. Ang pangutana, kinsa may mag-manage sa maong tubig? Plano. Ha? Barangay. Unya, kung ang barangay mag-manage, unsa man eh, nakatay bayaran si Dimana, Binulan, o pila? Mga pila na estimate, sabutanan pa. 140. Daw bigdilis mga kabayan, ikaw mamutol. Humana ang termino niya, karoon na. Di na siya mag-iilit, sigurado ko. Kaya sabi siya mamutol, tubig di na na mag-iilit. Wala di palingkod sa sila, pag-iilit siya yung trabaho. Kaya kung siya mamutol, hindi mo gawin. Pero, muna ba, niya ko kay maghangyo ko. Ang plano, 140 ang bulan. Okay. Nganong kinahanglan magbayad og 140 ang bulan nga para inyong maintenance cost. Kay og dili kanang inyong palubig, dili lang siya nga murag bulan nga wa tay bayad. Libre galit solar, pero daw be, ang motor sa ilalom magtuyok man na og madako. Unsay palitaw ni kapitan ni kagawad? Ikaduha, dili ba na malikayan? Kanang linya bitaw sa tubig. Kung maligsan o mabarahan o maigok sa heavy equipment, pagkabustot anak, kung sa may ibayan, kung sa may itungin, muna naghangyo ta sa kooperasyon sa katawhan, nga kung ang barangay unya puhon, magpakutay kang tubig o makulikta, ayaw po magmakulit sa pagbayad. Kaya timbakog di ka magbayad, dili na baka ikaw lang apiktahan. Tanan na nagpakutay sa tubig, apiktahan na bagyo. Unya, kung maguba ang tubig, maguba ang motor sa tubig. Di ba what? Maguba mo yun, di moving parts man eh, galihog man eh. Dobi pagkaguba. Dili makapalit ang barangay, kaya wala ka magbayad sa tubig. Kinsay inyong katakihon na po dayon. Huwag ito'y klaro, Kapitan Lariba. Katong Kapitan Madridano, huwag kayo pulo. At ang mga kagawad, inawala ang tubig. Pero ang sinugdanan, kamunan ang wala magbayad. Tuhangyo ko sa kooperasyon. Sayang, ingon si admin, muning pinakauna nga akong gihatag sa inyo nga solar. Kung maayo ni, pwede na mo ihatag sa uban sa barangay. Pero kung mo'y hinungdan sa kagubot sa inyong barangay, di na lang pwede maghatag sa uban. Kaya basta ito niya magkagubot sa inyo nilang Kapitan Cabria o nilang Kapitan Buray kung tagaan naman sila sa samang tubig. Ang pangutana, uyon bata, mga taga-barangay, kung mutanong o musunod sa balabugnon nga ihakap sa barangay para silang tubig. O yun, pitsuri kayo, what kayo, o yun kayo sila. Para huwag sa pitsuri kayo, kahit o yun sila. Kamu, o yun mo nila, tama. Ha, o yun mo. Pitsuri ka mo nila sa bitwan. Pitsuri nila, para sigurado. And of course, may doon, sa pagtapos, kabuti ko makapaila makausap ang kauban sa panaw. Niyan ini, para makilala niyo. Ang may tamo ra ba, kung naamoy problema, labi na nay, o ospital ang apo, pagtawag sa driver sa ambulansya, pag-abot sa driver, bilis